Okay, ready? 1, 2, 3, here we go. Kini maong istorya sa Pilipinong uyamot. Ako ang pangutanas kalibutan gadumot. Kung gano'n siya pa ang nataganong kinabuhi. Puti niya ng paning kamot kuwang pa sa kamoy. Siyang pamilya, ugas-ugat ng silag ng parilya. Matang daginoton, kuwang pa matrikulaan. Naning kamot og maayo para lang makalahote sa kalisod sa kinabuhi. Kitawag og pagsubay, pero nakapait. Dagan na mga sapian sa atong kaigsuonan. Wala gyud makatabang, ilaraging gikatawan og ilapang sayon sa ang pamilya. Ikausara makakaon ug wala lagi gibuhat ko tubragid sa pagtanaw sa mga uyamot sa kagutom magkatsabaw sa patinyang paning kamot ibuok adlaw tutubragid sa asin na parisan na og lugaw naudsan nang naitabo sa ato ang palibot sa mga sapa basura na ang gaot tungos mga basura gipanglibot sa sapa kao gumagawa pagkakaayo ang baha balik na siya ko ng basura gipatapos padala nagkakaw ug kapag ginaupop mga lamok alimatok apit pambitok maukini ang isulod sa inyo ang utok pag-una-una po sa ato ang kalikasan basurang gipanglagi sa sagdong basuraan ayos mga kalan sa paato ang kadagatang kikitara ang balik sa ato ang binuwatan karong pag matuna kung kayo na pagtanga kasi mandukal na ikatikod sa bagya mausunod amigo ko ayaw na upataka sa basurang gipanglagi mo kita'y magdatusan arigo abusar sa kalibutan kanusan na tuunungan ayaw lang paabuta na ulahi na ang tanan kini ang amungangyo kaninyong kaigsuunan tagai sa ninyong lugar punungan na pagka mga bukid na upatungod sa inyong inamaw mga kaoy kiputol wala pagimiling na kanawan ninyo ang lahi sa usa kabukiran na nga ano ang mga dagkong mga kakauyan asa nato papuyo ang ato ang kalanggaman ang mga langgam na nagpuyo sa kauyan karon sige lupat wala na sila katupahan kay inyong gipang putol ang ilaang gipang kuyan mga hugno ang bukid tungod sa inyong gipang buhat kay wala nimo kupot nga dagkong mga ugat wala una hingid sa atong dangatan kay wala kay pagmahal sa atuang kabukiran wala pa mo kabalo sa inyong binuhatan gihinay-hinay ninyo pati ang atong kabukiran unungan ng pag-apusay sa atong kalibutan samtang may panahon pa kini pa urahing tanan Pasko na naman sa buong mundo at maligaya lahat ang mga tao sa pagdiriwang sa araw ni Kristo kaya ngayon kami ay nandito kaya sana naman kami iyo pakinggan at kahit minsan lang sa gabal lang kami sitaan walang ibang paraan kaya pasensya naman kami po'y namamasgawan sana yung pakinggan kasi tao po kami namamasgo Pasko umakatok sa inyong pinto at sa mabuting puso one more time tao po Yeah, come on, check it out. kami namamasgo Pasko umakatok sa inyong pinto at sa mabuting puso break it down Senior. Senior niya eh. oh kamu po lito ka Oy. lang ha Kasi nga grupo. Eh, pajam mo tawag mo, be. Isa punta sa grupo na. Sino Butyok? Ngani mo? Harvey Harvey. Senior. Ikaw, Ivan. Lote Harvey. Kuya kayo. Rosy Vlogs Takidis ko.